Yo, Alan Sanity is back with another episode. Ang atong storyaan karon is katong nag-viral nga animated movie. Pang bata mo tong animated movie guys, pero viral man siya. So, storyaan na to siya. Anya, title niya is Swapped. Swapped ang title. Giswap mo ba? Mura mo kuan ba? Ultimate Revenge Paul nga giswap mo. Anya, viral jud ni siya ron, no? Kay daghan jud kay nag-ingon ba nga, "Oh my God, grabe ang plot twist, si blah blah blah, blah blah bli." Yeah, sa panadara. Pero naala jud gyud problema ani nga movie. Kay grabe kay ang mga si tawag ani, reviews. Mura gani makaana sila nga, "Oh my God, di jud ko ganahan ni kuan kay bati kayo, ngana, ngana." Anya, you know, sometimes karon if nakoy mabasahan about something about ani nga movie is tungod kay nakoy nakita nga problema ani nga movie di na gyud nako siya mawala sa akong utok ba murag hangtod karon kay ma-bother gyapon ko gani. If wala pa mo kita ani nga movie, I know basin if naka sa Philippines, Pinoy ka 100% nakita na kag post or video or essay about ani nga movie kay viral good, you know? So ato sang kuan ingnon ang mga wala nakakita nga there's gonna be spoilers. Kasagaran sa akong ingon ani spoilers about ani nga movie. So tanawa sa ninyo first. Nya balik mo diri kay nakoy ingon nga grabe kay siya ka ma-bother ko hangtod karon. Maka-bother. So sa movie, ang first na to nga nakita, basig mo spoiler na ko diri guys. Tanaw sa mo sa movie, palihog ka o nya balik mo diri. Kay basig mag-spoil na ko diri, so good. Sa movie, at first few minutes, kuyog ta ni Ollie. Bata pa si Ollie ani. Nagpuyo sila sa island. Puko Island ang gitawag. Si Ollie kay curious kini siya nga animal. Mura siya og kanang brown nga squirrel ba or kanang bear or kanang ilaga or something. Wait, sa ako sa i-clear akong throat guys sa kadali lang. Okay. So mura siya og ilaga, mura siya squirrel, mura siya bear nga gagmay kay sila. Anya curious kasi Ollie. Bisag asa siya moadto kay ganahan siya nga question no. Aga murag curious gyud siya nga pagka-animal. Anya since di man siya kahawa sa ilang island, na siya gidala nga basket. Nya ang basket niya nga naay glass. Unya katong basket gihimo niya nga kuan gani, anang pang underwater ba? Snorkel ang tawag ana. Unya gisuwayan niya, pero ang problema is di siya makaginhawa. So moto gibuslotan niya, gibutangan niya og kanang katong tubo nya adto na pud siya underwater na pud. Pero ang problema ang tubo is gamay kaayo nya masudlan og tubig gini adto niya sa underwater so moto gipatasan niya. Pero patasan niya ang tubo is mobali siya kay taas ra kaayo nya moto like diri nimo ni makita pa nga curious siya niya bright pod kani siya like kabalo siya mo problem solve ba ingana ba. Moto hapit siya malumos, kapila na siya hapit malumos niya. Nakita siya nga naay naglutaw, sumoto murag nakahuna siya ba nga, what if ang kaning tubo para makaginhawa ko, ako ni siyang ipalutaw. So moto, ever since ato is makaadto na siya underwater kunuhay ana. Nya nindot kaayo ang environment underwater gani. Ang kaning animation no is nice jud siya gyud.
Nice siya nga kanang Sundance Animations, may nagkuha na niya si John Lasseter, ang gihimo ng John Lasseter kanang mga Incredibles, kanang mga ingana nga mga movies gani, mga animated. Nya murag mao na ilahang first animated feature film. So mao to nga nakaana ko ba nga, oh bright din ni si Ollie 'no, kay even if gamay siya nga pagka-animal, even if di siya kusgan pero gamiton niya iyahang utok ba. So mao to, 'pag swimming niya underwater, nice kaayo na yung mga daghang kayong fish, nya nice kay ang mga design sa mga animals gani kay murag hybrid ba. Naay fish nga murag dahon, naay stingray nga murag lilipad, naay snails nga katong violet ang color nga mura sila orchid ingana ba. Nya pag-abot niya dito sa lalom-lalom na sa pond, kita siya og dako kay nga isda. Nya mura siyang na-amaze ba nga, dako ani nga isda, the fuck? So, duol siya ana, langoy siya padung sa dako nga isda. Nya giluwas din siya sa iyang papa, pero ang gi-imply ato is kanon daw siya sa isda daw, you know, kay buka man ang kanang baba sa isda, pero murag ang gi-imply ang para nako ang na-gets nako ato is murag since di mo siya kasabot sa giingon sa isda kay di man sila makastorya, di sila maka-understand each other. Murag para nako ang isda is niingon ba nga mura siyag ni-hello ba pero di lang kasabot si Ollie ug iyang papa. Kay i-explain ako pod ngano di sila kasabot later. So mao to, yana yang papa nga ayaw lagi hawa sa Puko Island dire ra ka kay kanon kag mga other animals or mamatay ka if mohawa ka diri sa Puko Island. Dire ra jud kay ay hawa diri kay laag layo ana. Sa mao to ana si mama niya nga nanokoy hat para nimo kay naay festival daw kanang nay mahitabo nga kanang piyesta-piyesta ba ana sa ilahang Puko Island. Nya ana si Ollie nga, "Ngano di mo ko ninyo palaagon?" Ay unsa day problema hanas mama niya nga naa man koy firewolf nya basig kanon niya ka sa firewolf ba. So mo to, bla bla bla, ana iyang papa nga, "Sige istoryahan na ka na maabot sa firewolf." Mo na siya firewolf 'no. Nya na ang tigulang nga story na tigulang nga sa una, sa valley long time ago, pila ka years ago, wala pa gipanganak si Ollie. Panahon pa sa mga katigulangan nga na ana yang lola nga sa una, ang valley peaceful ang Puko dili daw wala daw nagpuyo sa Puko Island, ang Puko sa una. Didto lagi ng ang mga animals sa valley is united sila ba, kuhaan sila kanang live together ingana niya naisa ka ordinary nga wolf. Di mo siya maingon nga ordinary nga wolf kay mura mag-hybrid pud gyapon no siya naidahon-dahon ba ana gani. Sila ordinary nga wolf, unya kani siya nga wolf, dili siya ganahan nga lipay kay ang mga animals. Di siya ganahan nga banding-banding ang animals ngana ganahan siya nga basta murag ganahan siya nga gubo ng peace ngana ba kay i-explain po niya later ana siya nga ang kato nga wolf siya ang runt of the litter. So ang kanang litter mo na siya anak sa ero nga ang kanang litter mga pila siguro naka-itoy ngana ba nya siya ang runt. Ang kanang runt murag mao na siya ang pinakagamay, mao na siya ang pinakaluoy sa mga anak sa ero, ingana ba? So tanan nga litter which is anak sa mga ero, itoy ngana
naa joy rant ana nila. Kung sa itlog pa na ba nga naa joy daot gani, kanang ana ba na joy piso nga naay diferensya nga na. So, siya ang rant of the litter sa mao to nga mura siya Mufasa o Scar gani sa Lion King nga na ba, nga wa siya tagad, ang katong mga kuan siguro mga brothers and sisters niya nga tarong mo siguro to'y gitarong pod nga na. So, mo to nga dito na daw niya na-hate ang everything. So, since peaceful man kay ang valley niya, happy man kay ang valley, di siya ganahan magtanaw na iyang gipangpatay ang uban nga mga animals nga na. So, naghasik ng lagim gini nga wolf ba. Sus kay naabot man ang gitawag nga Zoe ani nga valley. Kani nga valley daghan kayong bukid, mountains ang surrounded ani nga valley. So didto niagi ang zoo sa kanang murag entrance sa valley gani daghan kay sila. Unya gidala sa zoo ang kaning pod. Gitawag siya og pod guys. Purple sila, violet, I don't know sa ganahan nimong tawgon ako nga kolor. Violet nga kolor nga murag bagsiga gani, mura siya kanang mycelium nga fungus wa nga na. Violet siya nga kanang magsiga. Unya gihatag ni sa zoo para ni sa mga animals sa valley. Unya ang power ani nga pod is pwede ka mo turn into any other animals, you know? Ganahan ba kamo transform into a wolf? Ganahan ba kamo transform into a puko ingana? So pwede ka. Unya once nga ma-transform na ka, makasabot na mo sa isa't isa ingana gani. So mao nga peaceful kaayo na samot ka peaceful ang valley pag-abot sa zoo kay once nga swap na sila og mga animals kay they can understand each other na. So mura gani ang ilang language ba is instead nga daghan kay sila dialect, like for example Chinese nga na kunuhay, for example Norwegian sa nga kanang mga weird di ka kasabot nga na gani, Mongolian nga na, Indian language, Hindu, Japanese. So instead nga lain-lain og language pag once nga ma-swap na nimo imong oops, once nga ma-swap na nimo imong animals is English tanan ninyong language nga na ba, so makasabot na mo isa't isa nga na. So ni grabe ang unity ug peace sa valley kay sinabtanay naman sila tungod sa zoo nga na niya. Mao to nakabantay si Firewolf nga, "Oh, di ko ganahan ani ay nga happy kay mo niya ako diri kay you know, eh, kuan kay ko ba, luoy kay ko ba nga na." Ganahan gyud siya maghasik ng lagim. So iyang gi-level up iyang paghasik ng lagim. Gigamit niya ang pad kay nagtanaw ra gud siya gud, nag-ana ra gud siya sa kanang kung asa siya nagtanaw nga, wara gud na sila naggamit-gamit anang pad nag-change na sinabtanay na sila didto nga na. So nagabantay man siya nga, okay, gamiton po nako ning pad. Gamit niya ang pad, transform siya into a fire wolf. So nahimo siyang fire wolf guys. First ever, why laing fire wolf ani diri sa valley gyud siya ra gyud. So mo to gamit na niya yung powers of fire nga i-destroy ang mga zoo. Ano siya nga tungod ni ninyo no nga na happy na nigsamot. So i-destroy ang mga zoo. Patay niya upat daw to yung gipatay ana tong story sa lola ni Ollie. Upat yang gipatay. So mao to nga dagan ang uban nga mga zoo kani nga matay man ang kuan upat ka buok. Dagan ang mga zoo. Ana sila nga, okay, di na mi diri ay babay mo leave na namo ang group chat nga ra ba.
Unya para di na makahawa ang mga animals, gitrap sa firewolf ang entrance like murag iyang gihimuan niya og gate ba nga mga bato gani nga na. So moto dili na makabalik ang zoo, di na makahawa ang mga animals niya siya na kunuhay ang ruler or ang emperor kunuhay dito ba ang one and only firewolf. So moto ana si Ollie nga, kuyawa naga-story la scary very scary ana. Ya pagkaugma, back to present day na, si Ollie gamit ang iyahang kuan blue nga kalo kay piyesta naman, day of the whatever tong seed nga na ba. Kay mao man to ilahang panginabuhi ang katong pod, ay dili man siya pod, si tawag ato ay like seed something fiesta sa whatever nga mura gyud na siya Baguio beans nga na ba, mura siya mani, mani lang kunuhay nga na peanut whatever. So mo to ilahang fiesta lingaw kayo pasa-pasa sila og kuan nay kutsara sa baba nila nya mura sila ga parlor games ba nga na daghan kayong mga lain-lain nga puko. So mo to ilahang pagkaon, mo to ilahang hibernation daw, mo to ilahang ireserba ba nga ilago konsumo pangkonsumo gud nila nga na. Nya si Ollie, while nag-parlor game sila, kita siya nga naay langgam sa kuan kanang unahan ba. So mo to ni hawa siya sa parlor parlor, nahawa siya sa parlor games. Iadto to niya tong langgam sa unahan, ana siya nga, "Unsam 'to? Ay kitay langgam lagi." So mo to ang kani nga langgam gitawag siya og Javan, Javan siya nga langgam kay namo siya ang iyahang plumage, ang iyahang kanang buhok gani sa ulo is mura siya og dahon. So at first, ana sa uling, "Asam 'tong langgam, wala nawala lagi langgam lagi." Ang nakita ra niya is mura nagdahon nga nagkumpol-kumpol ba. Nya giduol ni Ollie niyang dahon kay moatras, mo anang mga dahon moatras. Duol na sad si Ollie nya mga dahon moatras na sad. Ana ba like kana si Ollie nga, mao ni katong langgam nag-disguise lang ni siya. Sa kasagaran sa mga animals ani diri naa sila disguise ba nga mura gani ma-blend in sila sa surroundings which is very nice nga design kay ang Javan pwede sila mahimo nga mga dahon nagkumpol-kumpol ana. Nga napatay isa nga mura sila deer, mura sila mga tag-as kay nga mga kahoy nga na. Nya ang ordinary nga wolf, mura ra pud sila bulak, mura sila dahon ana nga maka-blend in sila ba. Nga napoy bear ani diri nga mura ra pud siya bato nga na. Like sa napoy mga isda nga mura pud dahon, like nice kay mga design ba. Pero ang problema kani sila only wala sila design. I don't know nga ano, murag ilahang disguise is moadto ra sila ilalim sa yuta, like mo to ilahang survival whatever. Ang uban nga mga animals na sila mga design. Si Oli wala sila. Na sila powers nga ilong, smell, sense of smell pero wala sila kana mga mura kanig matindog ra sila ba na mahimo silang whatever, wala sila ana. Sumoto kita si Oli nga ganahan ang Javan moabri atong murag mani. Kana si Oli nga, amigo tan duha tudloan ta ka unsaon ni pag-abri sa kaning mani. Anaon ra naman siya, mura siya kanang bag ba nga may zipper nga, ana ba. So abri, pagkaon niya like it's very nice, emotional kay nga moment ba nga, ganiya ra siya dili ka hilabta era kabalaka dara o kana ani ana ganiya na siya pag-abri. So mura gani emotional kay ang music like, hallelujah, like ingani ngana. Anya once nga
kuan na kabalo na ang Java ng bird sa akong pag-abri, nikalit siya og tawag sa iyang mga kuan ba, gang, sa iyang gang kanang mga gang-gang niya, sa iyang squad ba, tawag niya, "Halina mo diri kabalo na ko moabri, unsaon ni pag-abri." Tawag daw niya niya si Ollie, kuan kanang gikuha before 'to nitawag ang langgam murag gikuha si Ollie sa iyang papa kay naabtan man siya sa iyang papa nga, "Hawa diri ay lagi salig ka ng uban nga mga animals lagi." Sa moto nga mura gani eksakto ang giingon sa papa ni Ollie kay nitawag man ang katong gamay nga Javan sa iyang squad. Sa moto since festival man sa mga mani, gi-destroy sa mga Java ng festival, gipangnaon nila tanan, ilahan na 'to nga territory, kay wala balay luoy lay ganing mga puko kay wala sila'y kuhaan ra gud sila gud. Di sila mo-fight back, wa sila mga warriors, wa sila ganang mga sandatahan kuhaan ba mandirigma gani, ngana gani, wala okey inyo, tago lang mi ngana. Wa sila military ngana. So moto si Ollie ang gipasanginlan nga wala sila makaon ng mga puko, luoy na kayo kay tungod ni Ollie kay iyahang gitudloan 'tong Javan so mura gani wa na ta, tago na lang kita ani forever. Yang si Ollie ganahan siya nga kuan, unsa tawag ani, ganahan siya nga matabangan ang iyahang family, iyahang grupo. So, fast forward guwangon na si Ollie, ngita siya og kanang mga mani kay gipangawat naman sa Java ang tanan. Ngita siyag mani, dako na si Ollie ani. Nya ana si Ollie nga ay nakakita siya og mga mani, balik siya dito sa langob kung asa sila. Ano si Ollie nga, "Awa nakoy nakitaan nga mga mani." Ana iyang papa nga, "Mga matay na kita ani kay wa na gyud tay reserba gyud pangkonsumo na 'to." Ana si Ollie nga, "Nakoy mga mani nakitaan diri oh." Gamay lang ni siya pero may na lang ni. So wa siya tagda sa iyang papa nga murag iyang papa nga, saba di ali ko tungod ba ni ikaw biyay ana ni ngano na yung ani ta karon." So mao to nga gawas na sad si Ali, unya nakit-an siya og kuan, Javan nga iyahang gigamit 'tong kuan ba, bildo gani nga nabuak kani iyahang man gibundak 'to iyahang murag gigamit nga snorkel namtoy glass. I don't know asa sila glass, na ba sila mga alchemist, mga mga blacksmith diri or unsa na dira, I don't know asa nila nakita ng glass. So gigamit niya 'tong bildo nga nabuak nga murag gani kaana siya nga, maong wala ko patiya sa Javan kanina kay sulawan siya sa kanang reflection sa sun niya na reflect sa katong glass nako ana, sulayan ako ni nga method. Sa moto ni gawas siya only adto siya dito sa kuan, nest sa mga Java niya iyahang gigamit ang glass, iyahang gibanda-banda ba, ginana niya. Ginana niya. Kinahanglan niya suski nagana man. Sa moto na lupad na pahawa ang mga Javan. I don't know nga nagkaroon pa sa nila na nabantayan 'no. Ako pa ni Oli 'no, ever since sa una pa lang sige na ko ga-testing og mga method nga unsay weakness ani nila ingana ba, unsa may mga weakness ani mga buhanga 'no. Ato kay haning panghikta 'no or trap na 'to ni ba mga langgam ra bitaw ni. Bright ug kita gud, ingana ba. I don't know nga nagdugay ka siya nakahuna-huna og something nga kanang trap ba nimo, tagakan ba nimo kung unsa na dira, imo bang hadlokon, imo bang mga guerrilla tactics ba. Sa moto ang lupad na sus kay namay isa ka Javan na nakabantay nga nanglupad ang iyahang mga kuan squad
iya din gi-attack dayon, tungod ni Oli mo 'tong iyang gilupad si Oli ana niya. Oli ni dagan, nya gigukod siya atong Javan nga nakabantay unsay gibuhat niya. Nya while ni-escape si Oli, natagak siya. Tagak siya sa kanang hole, sa kanang langob. Moto pagtagak niya, naigo siya sa kanang pod. Nya before siya naigo sa pod, ang iyang last words kay mura gani something Javan. Nya something Javan, boom! Tagak siya atong violet nga pod. So moto pag gabii na ipangita siya sa iyang mga family like, "Asa naman sa Oli, ay asa naman ka?" Pag-abot sa langob, ana si Oli nga, "Naa ako diri sa langob." Gabii na nagdala og suga ang iyang kuan, cousin siguro, I don't know kinsa 'to. Moto paggawas ni Oli kay taas naman kay siya, na-transform siya into a Javan ba, Javan lupad ni sila ingana. Nya ana 'tong kuan, cousin niya nga ang tingog ni Oli kay mogawas sa Javan basig ikaon siguro si Oli guro basig naa siguro siya sa sulod sa kuan Javan. Sa moto kuan kanang nilupad si Oli, kanang nihawa si Oli na tagak siya siyang tagak kay gigukod man siya sa tanan nga mga puko. Unya diri na ang story kuan mura na gani kaanan ako nga okay. Gets na nako tanan, mo ni siya, himo na siyang Javan. Unya, skip na lang nato ni guys, di nato ni kuan-kuan, ditso-ditso. So si Oli, nangita siya og kanang pod, ngita na po siyang pod para ma-transform siya balik. Kaya nakitaan naman siya sa katong Javan ani. Kita siyang pod. Unya, gipangutana ni Oli ang isda. Kabantay man siya nga isda. Anya mo 'tong gipangutanan niya isda ana siya nga, "Hey kanang kuan, fish, hi," ana ba, "Hi," ana. Nya mo 'to na ana ang kuan, murag gipangutanan ni Oli gani nga, "By the way, kabalo ba ka asa ang mga purple nga mga katong mga violet nga mga nagsigang?" Gitawag siya og pod, ana ba. Murag nakaana ang fish nga, "Hey, 'di ba ikaw man 'tong puko sa una nga akong nabantayan, murag kaila man ko nimo." Nya ni ana si Oli nga, "Oh, ako man 'to pero di na ko puko karon. Kuan ako kanang Javan ako kana tungod atong pod nahimo ko nga Javan." Unya mangutana lang ta ko nimo if kabalo ba ka asa, kabalo ba ka naay pod, asang pod ba ingana gani. So moto niana ang fish nga, "Oh, kabalo ko naay pod dito sa kuan, oh." Like mak maambakan ra gyud nako 'to nga pod bisag ako pa'y mokuha ato para nimo karon dire ra ka, stay put ra ka diri nya ako 'tong adtuon ngana ba, or even sakay diri sa buko-buko nako kay para langoy ta padong dito nga pod. Ingana gani like niana siya, niana ang fish nga, "Oh, naa dito sa kanang dead tree daw." Nya naay isa ka pod dito nakita nako. Mura gani puwede ra jud kaayo nga ipasakay nimo si Ollie dira sa imong buko-buko nya maglangoy mo padung didto kay ang problema is duol ra jud kaayo sa tubig ang kani nga pod nga iyahang naingon. You know, nangutana si Ollie nga, "Kabalo ba ka sa pod?" Ana siya nga, Basig kabalo ka basig kita kag mga pod." Niya ana ang isda, kaning isda si Bugol, Bugol ni siya. My name's Bugol." Siya ra one and only Bugol sa tanan. Anya kuan kanang diri jud nagsugod akong problema even if balikon ini nimong tanaw nga movie 'no, di jud ma-bother jud gyapon ko nga
ang kaning first pod is naa duol sa tubig. Kabadre gid siya. Feel nako para matarong ni nga movie 'no, dapat ang mga pods is layo jud, layo sa tubig. Kana ganing i-manipulate gyud i-manipulate gyud silang Ollie ug si Ivy ba nga puwede ako na pod ingana gani, kay ako ra ang one and only bugol diri sa pond, puwede ako na pod inyong tabangan ingana kay luoy kay ko. You know, kay sa second pod, layo jud sa second pod, like naa gid siya loyo sa waterfall unya dool siya sa tubig 'no, pero ang tubig is waterfall. So, for example, waterfall ni naa siya loyo, yan naa pa gyud siya sa babaw ana gani, yan naa pa gyud siya wolf's den. So, it's very nice location kay makaana jud ka ba nga, okay di gid siya makaabot dira kay layo man kayong tubig ngana ba. So, mao to sa second one ana si kay sa first one, si Ivy sa di mo gyud siya maminaw, di siya mahunong istorya ba. So, murag niya ana si Ivy nga, "Asa man ka padong?" "Moadto na ta sa Javan Rock, mauli na ta didto." Niya ana si Ollie nga, "Dili ko Javan lagi, sumbagon ta ka dira ron. Puko lagi ko, need nako na nga pad para ma-transform ko balik into Puko." Nya si Ivy di mo siya mohunong, sige sige ingon nga, blah, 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 ana. Ana sa Ivy nga, "Okay, if need jud gani nimo nga pad para kuan ma-transform ka balik sa kadtong imong gitawag nga Puko." Kay iyahang ihatag ni Ollie ba, sus kay iyahang mga gunitan, ma-transform ka balik sa Puko, pong kunita niya. So moto si Ivy, nahimo siya nga Puko. So moto sa Ivy nga simhot na siya ingana kay mo na may power sa Puko. Moto na ana si Ollie nga, buguan mo, uy nganong di na jud ka mo-shut up, maminaw ka, ingana ba, maminaw sagud ta ka, mahunong ra ka dira, you know, kaugay ka, kulisaw kay ka, yagaw kayo, awa putakan gunitan na nun nimo nun, ingana ba. So moto ana si Ollie nga, shit saan sunod ani nga step, unya kita siya nga ang isda nara didto. Siya nga, "Uy, alis sagud diri, balik sagud diri." So, napakalaing asa ni sila pangitaon, ano ba, asa ni sila pangitaon, kay migamit man gud aning buang, yung babae ba gamit niya. Sumoto na ana ang fish nga, I'm alone diri, ako ra gyud isa, wa jud koy kuyog. Ah, long time ago sige na kog tuyok-tuyok aning lake, you know, sige na kong kakitaan ning mga pods. Napo ko'y nakita didto, napo ko'y nakita diri, ingana ba. Sumto nakaana si Ollie nga, asa may sunod adtuon ako para makita may. Ano siya nga, naa dito sa kani second location. So, anyways, second location 'no, naa sa Loyo sa waterfall. Sumto naana silang Ollie ug Ivy nga buangaw, balay man ni sa mga wolf, wolf's den man, wa man ko giingon nga wolf's den ni, sa moto dool sila kita na po sila sa isdaan wa man gaingon nga wolf's den, saan mo na pagkuha 'tong pod. So naa na ang fish nga, I'm the one and only, like, if mahimo mo balik sa inyong kuan kay, you know, if mahimo mo balik ani, wa na ko'y friend, unsa pa na dira, wa na ko ra usa, luoy kay ko, ako ra usa nga isda, sige ra ko galangoy-langoy diri, ako ra isa, ingana. Wa na ko'y laing friend if mo-transform mo balik ani, moto na ana murag niana si Ivy nga, "Puwede man ka mo-transform into other animal para mahimo ka nga whatever nga di lang ka maisda." Ano siya nga, "Oo, inyo nang buhaton," ingana.
Oo, kabalo naman kaya ka ah, bugua gyud ay like as in sumata naa na si bugol nga tabangan ta mo, mahimo ko nga bait, ako sila bait mo layat ko diring rock, ani nga rock layat ko ana, para makitaan ko sa mga wolf, manggawas sila sa ilahang wolf's den. Unya, once nga mogawas na sila, sulod dayon mo didto, yani layo-layo na sila silang balay, mobalik dayon ko sa tubig, ana ba. So mao to nga, kuan din si bugol, layat na siya sa bato, passive din siya nga kanang, kamatuyonon ako, mamatay nako, ano, kanaan ako ninyo. Sa mo to gawas din, dagan din ang mga wolf ngana. So pag-abot din sa wolf is layat din siya pabalik sa tubig niya, paspas kay siya ni kanaan na. So mao na diri ang problema kay if makaya man din ni bugol molayat sa mga bato, kanang wa na lang jud niya layat titong first nga pod. Si diri na gyud ba, diri na gyud magsugod ako ang bother gani. Anong makalayat-layat man din siya ana mga bato di ay nya makaginhawa ra man din sila gana di ay doesn't mean nga nya katong pa paspas niya ginhawa like ana-ana niya ginhawa. Tungod ra man sad gud sa acting-acting ra man sagud to para sa mga wolf, para manggawas sila. So mo to, pag-abot sa wolf is like, "Hehe," Unya, palpak na po nilang Ivy ug ni Ollie kay nahimo man silang isda. Nahimo silang isda ba. Nya paghimo nilang isda, adto na pud sila ni Bugol. So tulo na sila ka isda. Nya ana din sa daghan kay si Bugol istorya kay galalis si Ivy ug si Ollie. Ana si Bugol nga, lisod biya ka na mangita og friend, ingana ba. Luoy kayo dapat inyohan ng tarungon inyong friendship kay lisod kay mangita og friend, ingana gani. Unya sa third, ana na si Bugol nga third nindot na jud kay kay daghan kay padre like bouquet na gid siya sa pod ba usa na gid siya kanang daghan kay pods diri gyud like guys wa jud ko kabalo unsa ni kadaghan ng pods ana ba. Pero lisod gyud siya adtuon kay need man gud siya og 3 ka tawo, 3 ka isda. Kay ako siya gitestingan kapila na jud ako testingan no. Layo jud kay siya hindi gid ako siya abtan gyud. Nara man tay pod nga duol-duol katong first pod pero ano, you know? So moto third pod ano siya nga Power of Friendship guys. Ang gitawag ani nga location kay Scary Rock Falls. So moto ato sila Scary Rock Falls, ana silang kuan only nga sa tuoy mega fish, mo transform ta og mega fish di na ko ni kaya ko raw sa pero if kitang tuluan ni mahimo tang mega fish, we are gonna reach the pod. So moto transform sila og mega fish ngano nabuwag ang ilahang mega fish kay pag-abot nila sa katong mga bato, ang katong mga bato to scary rocks, bears man dito sila diay mga bears ba, mga lone druid ba. So mao to nga nabuwag silang tulo. Unya eventually naabot na pod ang mga wolf didto nya ang itoy nga wolf kay hapit matagak. Inya gitabangan ni Ollie nya diri na pod ang isa ka bother na pod nako kay ang ikog sa isda is puwede sila gamit as kana ganing kamot, like naay kahoy nga nag-ana 'no, nya connect silang tulo ka isda nya gi-swing nila ba para madakpan ganitong baby wolf nga maluwas to nila. Pero ang ilahang kamot, ang ilahang ikog sa isda is puwede lang magamit nga kamot. So murag nakaana ko ba nga, katod yung first pod 'no, puwede ra gyud 'to nimo malayatan, duol ra gyud ka sa tubig.
Unya if ever manggani, puwede nimo gamiton imong ikog para ana ang imong allowance pa daw atong first pod ba, yan na. So anyways, power of friendship, Mega Fish naabot na sila sa third and final kuan, pod location. Daghang kayong pod diri guys. Mga 30 ka pin siguro, duol 30 ingana mga 20, you know, 20 ka pin ingana ka pod. So mo to transform na balik si Ollie into a Puku, si Ivy into a Javan, transform balik. Anya ana din sila ni kuan, Bugol nga, "Bugol, ikaw unsa may ganahan nimo ma-transform? Basig na kay ganahan nga kuan, animal." Ana si Bugol, puwede ko mahimong hedgehog," unsa 'to yung giingon, "Puwede ko mahimong lenene," ana, or puwede sigud ko mahimong firewolf. So mao 'to, himo na siyang firewolf dayon. Para silang Ivy ug si Ollie nga, "Bugo? Ikaw na?" Murag gani nga na, "Ikaw na, Bugo?" Hadas Bugo nga, "There was never a Bugo. There was never," ano ba niya, "There was only a firewolf." So murag kana gani ko nga, "Ha? Basig okay, explain sa daw kadali daw, explain sa maminaw sa ako." Ana din siya dayon nga kuan siya runt of the litter, mao ni luoy kay siya taboy siya sa iyahang family nga na. Unya gitrap daw siya sa mga zoo, ani nga fish body. So gitrap daw siya ani nga fish body niya, pila na gud ka years trap siya ani nga fish body, 'di ba? Like kulong siya ba, piniriso siya ani nga gi-jail, gi-prison siya ani nga fish body. Firewolf siya sa una, nya karon fish na siya mura gani, fuck, piste ra yawa ra pa ni nga na fish naman ta ani ana ba. So moto nga gitrap daw siya, unya he is waiting for someone gullible. Nya makaana ko ba nga, ha? He's waiting for someone gullible? Katong first pod, puwede ra man gyud nimo malayatan gani ngano maghulat pa makagsamba ni nga unsi like nganong need pa nimo silang Ollie ug Ivy nga tabangan ka? Nga wa naman siya need nimo if mangutana si Ollie nga, "Bugol," katong isda pa siya ba, "Bugol kabalo ba ka asa ning mga pods? Asa ni sila makit-an? Kabalo ba ka asa ni sila?" Nganong moingon man siya nga, "Oh, kabalo ko naa dito ay, may isa ka pod dito duol ra jud kitos tubig ay puwede ka itong sakay ka diri sa akong buko-buko ganyan ay langoy na lang ta ka didto," yana. Nganong iya pa mangingnan sila nga Ollie ug Ivy? What if gamiton nila tanan ang mga pods, wala na biya kay laing pod diri baya, kay imo na biya itong gipapahawa ang mga zoo, you know, wa na kay laing pods diri forever na jud nga fish gyud. Nganong imo pa man gyud na silang ingnan nga, "Naa dito ay sa kabaok," ana. Mao na gud na imong yawi sa imong freedom, pero imo pa jud nang isaba-saba gani, like mura ganing for example naa kay cheat 'no, naa kay cheat sa kanang game, nganong imo pa na i-share sa ubang tao? By the way, mo na siya cheat nako, ana ba, or naa ba kay kanang life hack, ingana like mo na siya akong life hack guys. Ug lumbaan na itang tanan 'no, ako siya makadaog kinahanglan mao ko'y life hack. Ano imo pa na mura gani mo na gini one and only yawi nimo, ang katong uban lisod jud gyud sila pangitaon. Ang second location, naa siya babaw sa Wolf's Den, loyo sa kuan waterfall, di na jud to nimo maabtan. So kung saan po 'to nimong langoy siguro di na gyud to nimo maabtan. Ang ikatulo nga location,
naa siya scary rocks, need ka og tulo ka tawo para imuha 'tong maabot ka didto. Unya ang first location, mao to siya'y pinakaduol sa tubig do. You know nganong if dili na lang nimo ingnan silang Ali ug Ivy, if before pa siguro gipanganak si Ollie ang kato nga first location kung asa ang pod, if moduol lang jud ka didto na mobalay ka og Firewolf, sunugon nimo tanan, wala pa siguro gipanganak si Ollie nangamatay na tanan papa ug mama niya, kay duol ra jud kato sa tubig. You know, like mura gani wala na siguro tay movie ani, wala gipanganak si Ali, nangamatay na tanang mga animal sa valley kay ang atong pod sa katigulangan pala nga mga times is duol ra jud siya sa tubig do, you know? Anong wa na lang jud to nimo gikuan, nganong imo pa man jud sila ingnan nga, nagamit na ninyo ang first one. By the way, naa na po'y second one naa diri, naa dito ay babaw sa balay sa mga wolf. Nya na po sila nga, "Oli, aka ng bukol buanga, oy wa palpak na sad." Puwede ingnan na sad mo nimo minimo sa third. Siya nga, third? Timing jud kayo nga nahimo mong isda gyud buanga, timing jud kayo. Kay if dili pa mo isda 'no, di jud nato ni maabtan. Ngana gani. Puwede raman pod siguro luparon na lang ni nako, imo lang iingon ba, luparon ako ni. Di dapat mahimo jud mo isda kay wala na tay movie, ngana ba? So moto nga transform na siya into Firewolf, iyaha na yung gisunog tanang pods, so mo na 'to, iyaha na gisunog napoy moingon ako nga, need man gud niya si Ivy ug si Ollie kay para ma-transform siya into Firewolf pa niya, iyaha ganing sunugon to tanan, kay need man gid niya si Ollie ug si Ivy. Kaan ako nga, "Do, first pod pa lang daan, wa pa ka nakakita ni Ollie." If imo pa nang gisunog, imo pa kang gi-transform into Firewolf na gisunog tanan, si Ollie nara didto sa festival nila, kaana na sila nga, "Nganong sunog naman ni tanan, nganong" you know, like before pa siya nahimong Javan, before pa siya gipanganak, ang mama ug papa ni Ollie nag-date-date siguro sila katong bata pa sila wa pa gipanganak si Ollie, kaana gud sila nga, "Hala, asa naman yung sunog karon?" You know? Kanang maingana gani. Yamamoto, sunog ni Firewolf ang mga remaining pods niya naghasik ng lagim na pud siya kay na-free na daw sa siyang trap ba. Didto na jud nagguba ang movie para nako. Kaana na jud ko nga o na hugno na jud akong balay-balay, ngana ba? Wa na jud ko di na jud ko ka-recover, di na ko tawag ani, bother gyapon ko. Daghan kayong ni-comment ana sila nga, "Dol, di man gud siya kahibaw sa akong pag-transform balik." Kay ang bugol, idiot man gud na sila, mga bugo man gud na sila nga animal sa kanang bugol. Kana ko nga, "Do, si Ollie bright ka na siya katong puko na siya, pero pag-transform niya into Javan bright gyapon siya, wala naapektuhan ang iyang utok." Kaya ang transformation more on kuan man, physical, kaanyuan, dili man siya mental. If bugo ka, ma-transform ka og other animals, bugo gyapon ka gyud, you know? Wa jud ingon nga kay ang puko dili man sila bright tanan. Lain ubang mga puko nga mga bugo, si Oli ra may bright, siya ra may curious. If ang Jaban mo-transform into puko, di man sila mo-automatic bright. Kung unsa ilang utok, bugo sila 'pag Javan, bugo gyapon na sila inig puko nila. Kaya ang ilahang transformation is external man. So, mao to nga hangtod karon, daghan jud gyapon kong question kay ang Javan ana sila nga ever since gi-destroy sa wolf or gi-destroy sa zoo or kanang nawala ang zoo kay wala na may pagkaon.
dili na may makita og pagkaon nangamatay na tanan ingana. Yung mag-aanak ko ba nga langgam man mo, nga di man mo maglupad pahawa diri sa valley. Like unsa jud ay nakataas ang bukid diay nga di jud ninyo malupad ba kay katong dam, katong gate nga nahimo, katong dam nga mga bato, mubo ra man taon kay to, "Uy puwede ra mo okay, wa na tay kuan diri, wa na tay pagkaon diri, adto ta sa gawas diri nga kuan, valley, shadow, wa na jud pagkaon didto." Nya kuan kanang ang mga zoo nganong karon pa pud sila ng balik nga walay nga naa na ang firewolf. Anong karon ba kung inyong gi-transform ang firewolf into isda, nganong mahadlok mo mobalik didto? Kung kabalo din mo nga wala ni firewolf. Unya ang inyong power ang sa last minute 'no, kay ang dam kay inyohang giguba. Kung mga dagko ninyo nya di mo kadaghan dagko kaymo daghan kaymo, nya di na lang jud na ninyo mabira ang mga bato nga dam, nganong pag sure mo ay. Anong need pa gyud nga mobalik ang firewolf niya si Oli mahimo nga zoo para mo balik gani mo, tabangan ninyo ang valley ngana. Like dito jud last minute mura na jud nakaana ko ba nga, ikaduha na ko nagtan-aw ani kay sa first nakaana ko nga question ako sa first, daghan na akong question, ako nagipang-jot down ako mga question. Nya pag ikaduha na kong tan-aw 'no, nakaana jud ko nga, okay basig ma-answeran na ni akong mga question pero wa may na-answer samot na noon. Luoy na gyud si Bugol, siya ra gyud isa, transform siya sa katigulangan pa lang into a fish, into a bugol. Nya wa gyud siya nang-trick og other animals nga puwede mo kong tabangan, et cetera, ingana or like, you know, I don't know. So mo nang karon, anytime nga na ako'y mabasahan nga mga kuan sa Facebook or mga edits kaingon sila nga, naa diyo mga bugol sa atong life, ingana. Naa diyo mga big sisters nga mga Ivy, whatever. It's like makaano ka ba nga, unsa man pareha tag movie nga gitan-aw guys or di lang jud mo maka-comprehend sa story. Mao gani ang ilaha lang gi-focus is katong plot twist, pero para nako ang plot twist kay dili siya effective. Dili siya effective nga plot twist gani kay naa mo siya mga holes, plot holes. So mura gani nganong ang kani nga plot twist 'no kay naa siya daghang dili siya I don't know, mura gani kabantay mo ng formula 'no, like kanang mga algebra, kanang mga calculus. Tagaan ka og formula unya x equals blank, b squared, c squared, ana. Unya ang final taas ka na siya nga formula unya ang final ana nga answer is like x equals 2, ana, 'di ba? Find x, ana. Unya ang ilaha ra gi-focus sa kaning mga post sa Facebook, ang ilaha ra gi-focus is ang answer nila which is ang bugol kay plot twist, daghan kay mga bugol nga mga pagpamayo-mayo niya firewolf dito, pero wala sila nagtan-aw sa formula gani nga sayop-sayop naman ni diri tanan 'no, before pa ka naabot sa x equals 2. So ako nga magtan-aw gani ko sa kanang movie, kaana ko ba nga, before na 'to naabot ng x equals 2 is sayop pa, daghanang sayop ani mong formula kay ngano naabot ka diri, ana kaana gani. Okay, sakto imong answer, x equals 2, pero ang imong equation daghan kay kang sayop, which is na-question ako nganong naabot ka sa sakto nga answer.
Kay unsa man ni mo explain daw kadali. So, I don't know, it's a kids movie, guys, pangbata ra na siya nga movie, you know? Pero diri ra mo ko na-bother nga mura ganing makaana ko nga dili siguro ta pareha og magtanaw ta og movie ba kay if ako magtanaw ko og movie, ang tanan jud nga, you know, cinematography, lighting, editing, directing, ingana, kay ako man jung subaybayan gud, subaybayan jud ako. You know, kanang mga plot twist, kanang mga foreshadowing sa early pa lang daan, kana ko nga, si Bugol ba kay makasabot lagi siya 'no? Makasabot lagi siya ni Ollie 'no, except even if Javan siya. Ngano siguro na, sumoto ang foreshadowing diay kay siya man day ang firewolf, nigamit mo siya og pad, so of course makasabot ka once mogamit ka og pad. So mura gani foreshadowing. Mura siya gitawag nga foreshadowing. So I don't know dude, it was so kuhaan kanang maka-bother gyud siya, but it was so bothering para nako. Until now dude, ako siyang tanawon for the third time and I don't know jud. So, magtanaw ko ani mga mag-share-share sa Facebook nga ana siguro nga, I don't think that gets the mo movie. I don't know. I think para lang jud naa kay ma-post or para lang jud naa kay ma-share or magpa-as if ka nga, "Oh my God, naa diyan mga bugol sa akong life 'no, pero firewolf lang di ay." Pero wa jud nimo na-comprehend gyud. Wa jud feel nako nagtanaw ra ka sa imong phone. Ingana ra kasi imong phone unya 'pag plot twist na naara ka nga, "Hala buang nga ha, unsa nahitabo day?" Kuanti si Bugol kasi Firewolf day siya si Bugol. Ah, unsa nahitabo? Wala man ko nagtanaw day kay nag-cellphone man ko nagkuhan man ko, nagtanaw ko sa akong cellphone ba. Unsa naman 'to, unsa naman nahitabo? Si Bugol day tige Firewolf day siya. Buanga oy, share nako aning post sa Facebook be kay para kunuhay nga nagtanaw kunuhay ko sa movie. Even though nag-phone ra ko. So feel nako mo nay most nga manghitabo. Unya final na ni nako nga thought kay murag 1 hour hapit na nimo 1 hour. Weird kaayong ubang tao nga shit nawala akong thought, weird kayong ubang tao nga na mura gani ilahang katong ni-post ko gahapon ana ko nga, "Guys, naay siya ka movie, naay siyang animations, naay sa iyang soundtrack, pero na-bother lang jud ko ani nga ang pad dol kayo sa tubig, unya wa na lang gyud gilayat ni Bugol." So naay ubang mga comments dito nga nakasabot sila sa akong gi-main, kaana sila nga, "Mao jud dol no, bitaw dol no, nganong wa na lang jud niya gilayat ba, wa na lang jud niya giana ba?" Kay kuan ba sa katong river sa Wolf, sa second location, gigamit pa gid to siya nga launch bait nga nalayat siya sa kanang bato. Ngano bitaw dol 'no? Murag makaana ka ba nga, "Oh yes, mao jud pareha ta gunahon na." Ngano? Ingani, ingana. Ingana sila nga, "Mao jud dol bitaw, ngano?" Oh, ngano siguro 'no? Niana pati uban ingon nga, maybe ako siya tanawon balik dol basig na-explain siguro kay, even ako nga napangutana jud, ngano? So, makaana ko ba nga, yes, mao ni akong ganahan nga discussion. Mag-discuss ta ngano, ingani, ngana. You know, kay para gud murag okay guys, ako ra ba'y na-bother ani or kamo sad nga na puwede nato ni diskussan pero naay ubang mga comments like sagdayon na lang na dili mo gud ikaw ang direktor ana or you know, kuhaan man gud na siya dol like mura gani ilahang gipagtanggol ba kaana ko ba nga dude, it's a kids movie bro, pangbata na nga salida daw. Ako lang is nag-viral ni karon, nag-expect ko nga very tight kini nga movie and very, you know, kay makaana ko ka nga, okay, daghang ganahan ani, daghang gusto ani, let's see this movie. Na pagtanaw nako ani, it's like, okay, di na something nga naka-bother nako, ako ra pa'y na-bother ani guys.
let's hear your thoughts. Pero naay uban is like, "Buguan ni mo alin, oy bugo jud ka, mura man kag bugo, direktor na ka, bugo ka." Mura gani, ha? Wala mong wa jud ko ng bash in town, aning kids movie in town. Basher mga oy buguan ni mo, oy magkano ko ba do I'm just saying this. I'm just saying this, dude. Ako ra binabother ni. So mo na siya guys, like, I don't know, 1 hour podcast episode about a kids animated movie. Thank you for watching. See you in the next episode. Natoy ni message na ko si Dale, pero maybe next episode na lang. See you guys.